Nagasangyaw ako sa kadako sa Ginoo. Ang akong espiritu nalipay diha sa Dios. Ang akong manunubos. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kay nanumbaling man siya pagtanaw sa iyang ulipon diha sa iyang kaubos. Ang tanang kaliwatan magtawag ka nako nga bulahan. Ang Dios nga makagagahon nagimog dagkong mga butang dinhi kanako. Santos ang iyang ngalan. Ang Ginoo na ang iyang kaluoy gikan sa katuigan ngadto sa katuigan. Alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang gigutom gibuhong niya sa tanang mga kaayuhan. Samtang ang adunahan gihinginlan niya nga walay dala. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kaluoy. Gipabarog niya si Israel iyang sulugoon kay nahinumdum siya sa iyang kaluoy. Ingon sa iyang gisaad sa atong mga katigulangan kang Abraham ug sa iyang kaliwat hangtod sa kahangturan.